Aning Manorel. What's up guys? What's up po kita sa kunaong sa. What's up man? What's up man anak? Okay. Actually guys, mo ni siya dito po. Human na mong drama nga iyo ang hugot. Ya, mao ni ang gipuli. Ang title ani, sani? Inday will always love you. Yang mga cast ni guys, mao ni sila. Mao ni sila. Tara. Si Jeffrey Gabunada, si Carol Talikod, nya si Jelly Haka. Hi guys. Nya si Janjan Lara. Hi guys. Okay. Kita daripada please kita guys. Di arang bida guys. Tara. Si Alvin Kurda. What's up guys? Okay. Pag-undraban mo guys ha. So atangin lang. Ano po katuig? Nakas na ko. Oh. Pagtin dugaya na kas guys, pero sunod ani. Direktor ani. Nay lang nay. So atangin lang ni guys, atangin lang atangi ba atangi atngi. Atangin lang ni guys, amo ni siyang kuan ni siya, amo ni ipakita niyo magdagan ang among recording. So karon pagkanta tayo. Kung saan ni pagkanta? Inday, I will always love you. Bye. Yes, bye. Guys, pag-record namin sa bag-o nga drama, ang title. So guys, pag-record namin sa bag-o nga drama, ha? Title ani, Inday will always love you. Then, human naman ang katong iyo ang hugot. So, man mga cast, guys, kwapo. Ay, na pag-ana lagi. Tay, kapuhin na imong kamera tayo. Uy. Doon ka lang mong kamera nung lipis. Okay, kung siya mga cast, guys, no? Oh, tay, mura jud ka na mulan sir gani. Nga sagasa imong naong Cookie, Kiko. Cookie. Cookie, Kiko. Bro, si Juliato na siya. Ay, mugtuo ng vlogger. Pireki, kamor gibuang na. Lingaw sa tanaw to siya. Ano mo si Juliato? Ayo pagana dong casting na biya dong. Saod dada. Ya dong. Pagperting karon, gifokusan mo to siya. Mao rin dako si Alvin. Hindi mo rin sa mukha siya. Ngayon ang audio na kaon nito. Kanis aba yun? Pagperting karon ba? Awal lagi wa di magpahibapay bawasan mi. Yung istorya mo Gcash dire. Oh, Ay, hibla ko. Ito na, takiyo. Yeah, pwede pa kamo atas, pata kasugod. Maghilis kag casting. Pwede rin sa kamo na og sa imong posisyon. Bitaw. kabi awal dong. Sa dagin. Joko, I love you! Woo! I love you, Joko! I love you! Aray! Aray! Gano'n manukol man ka, Kiko? Sakit ra ba, ha? Sabar deh. Kurang agpong-pong. Naunay sa sige-sagit ni Sir Joko. Ikaw rin nagsigit-sagit din sa backstage. Oh, ano magbuot man ka, ha? Fine man sa kong Sir Joko. Ay, pagbuot di, ha? Joko, I love you! Joko! Awa. Kita was mga tao day. Magkaagin mo kabuang eh. Ipaminaw ka na sa mga stapong. Susama ka eh. Wa ko'y pakinila, no? Og ikaw, pahawa, di, ha? Kung di ka ganahan, maminaw na ko. Pahawa! Supi! Nicole. Ugma ha. Ayaw kalimot nga doon natin press con sa Lara Hotel. 3 p.m. Para sa imong concert tour. Diha nagbasa, wag ka. Concert tour. Yan ako. 3 p.m. Ano nang basa ka magkato? Hindi mo to makas. Saan jud da? Ayaw kalimot nga doon natin press con sa Lara Hotel. 3 p.m. Para sa imong concert tour abroad next month nga 2 weeks away na lang. Then on Saturday, doon na kay TV guesting sa The Jaylee Haka Show. Then ayaw sa kalimot sa atong... Oh my goodness! Natuog naman din ni siya, uy. Kikapoy mo na si Sir, Miss Nicole. So sa ato pa, useless dito ko mga reminders niya. Ay, kabala ka, Miss Nicole. Ako tang record. Oh, thank you, Inday. Kanigid si Inday Miss Nicole. Maasahan gini mo siya. Ay, Oh, dukula. Sakita to. Ano mo nukol mo ka?
Nga naman to, Bangga ko Inday. si Ken na ron. Bangga ko ni ron. Inday? Nga to? Ngano, unsay ni tabo? Dong, alarm dong. Doktor yan na yun. Ayay. Gila, doktor. Saan? Siya. Ako, driver mo ni. Driver. Walang manukulong ka. Nga naman to, Inday. Si Ken na ron. Bangga. Dugan yung bangga siya na doon. Ayaw sa, ikontrola sa kapay. Guys. Maniin siya ta sa baro. Ano isa itong takibaw mo si Jack? Kaya ka ba? Ayaw siya. Ayaw. Driver mo na. Iba ka Pero ayaw siya. Wala ka balog yung kung saan mo. Kasi ka nagwala ka mo sa kaya ba? Ako na ulo. Ayaw pag pinal dito do. Wala biya sa batol ko sa Ayaw sa skripto. dukay. Maniin siya tayo sa gimaro. Kakiata na mo. Ika mo sa pala, taxi na mo. Okay na mo siya nagbuhat ani nga moment ko Wala niya. lagi. Ako yaw rin ba? Ibangga yung taxi na mo. Oh. Udi. Ay, uti Ano, na. ano, Uti na, Brad. Ayaw! Ano? Nandoko na niya? Pare ako sa ako ninyo ba? Ako balik ko. Kanigit si Inday Miss Nicole, maasahan gini mo siya. Okay. Anong manukol man ka? Nga naman to, Inday. Ngano, unsay ni tabo? Tanawa. Nakamata na lang inoon ninyo, sir. Hala, sorry. Sir. Hala, uy nga Ayaw naman. ta na rin atong sa bangka. Ay. Kalma ka na, kalma ka. Kaya gini. Kaya gini. Ngano, unsay ni tabo? Tanawa. Nakamata na lang inoon ninyo, sir. Kiko, ayaw kalimot sa pag-drop na ko sa condo, ha? Yes, Miss Nicole. Huwag ko malimot. Kita sa kong... Sakit yun to. Kay kusog man gutong pagkahapak ni Inday's Botellas Mineral Water. Good. Ngano man kuno to, Inday? Nakahinom dumagod ko Ayaw na ngayon. siya butay binalota dere. Doktor na kay wa ka tingog ng mineral. Sakit yun to. Kay kusog gutong pagkadukol good ni Inday ni mo. Ngano man kuno to, Inday? Nakahinom duman ko nga iya akong gidukol ganina sa backstage, sir. Mong gibawas lasad ko. Oh, kalit reaction good Inday. Better late than never. Ang dalo. Lol, apingin ako basta kumayo si sir. O pangasabaan ning duha ni Kiko. Di katawa man hinuog bayo. Di paya lagi na ako. Humana ka istorya. Oh, Sige, takuma na na imong bakbak kay panuhoto na kadugayan imong tutunlan. Kay ganina na jud kang katabi, way ginhawa. Pwede na sa kamutabang nako kung gusto ka. Pwede na sa dili. mutabang ko lang. Kumot gid sa niluto na niyang dolor ay. Uy, hala na naog lagi ka, sir. Nawa, para ba kumuman sir da? Pero hapit na noon eh. Ay, lingkod, sir. Oh, likod sir. Likod sir, oh. Ay, lapalabig tagad, Inday. Gutom na gid ka sir, no? Ay, timplahan ti kag kape sir ha. Naay may sliced bread o palaman. Bisan ka na lang una. Samtang magpaabot ka sa pamahaw ni ng dolor nga. Humot og lamian kayong sigurado. Di ba yung mayong malapasan sa gutom kay wa na hinuiga na ikaon. Nakabantay ang direktor, Inday. Lamian kayong sigurado. Ay, di pa ka makosimisyon na nagpupuhat ay. Lamian kayong sigurado. Di ba yung maayong lapasan sa gutom kay wa na hinung kay ganang mukhaon ana. Nga ni day sir. Katawa na lang si sir ni mo. Kanay mong bakbak, uday gratatat. Ay. Ay, pareho na lang andam sa lamisa bi kay human ako gluto. Okay nang dolor. Your wish is my command. Nicole, filter! Inday! Ugma ha? Ayaw kalimot nga doon na tayo press con sa Lara Hotel. Katsa, mo. 3 p.m. para sa imo mic test. Hello? Ugma ha? Ayaw kalimot nga doon na tayo press con sa Lara Hotel. 3 p.m. para sa imong concert tour abroad next month nga 2 weeks away na lang. Then on Saturday, doon na kay TV guesting sa The Jaylee Haka Show. Then ayaw sa kalimot sa atong Dito na kutob ako ng record, sir, kay ihagok magud ka. Naputol naman ang pag-istorya ni Miss Nicole. Dayon, mauman to akong paghapak ni Kiko niya. Nakamata na dayon ka. O niya na si Tabi, Inday. Lingkod sa tao na. Sir, diha ko ni mo palingkuron. Pasawon ko ni mo kaon, sir. Sure ka?
lingkod na. Itong akong paghapak ni... Sir, di ako ni mo palingkuron. Day, lingkod sa... Hamat ka na dayan ka. Igod eh. Dayon, mauman to akong paghapak ni Kiko niya. Nakamat ka na dayan ka. O niya na si Tabi, Inday. Lingkod na. Kaon sa. Sir, di ako ni mo palingkuron. Pasawan ko ni mo kaon, sir. Sure ka? Idol! Choco, Inday. Pero sir... Sige na lagi. Lain kayo nga nagkaon ko niya ikaw. Nagbarog samtang na istorya na ko. Kaon na. Okay, sir. Pero magkuha sa kong akong plato ha kay lain sa kahit musawa ko nimo. Wait lang, sir. Kiko. Oh, fish ko daw na. Ikaw today na doon. Agoy, mamahaw na gid niya. Ay, tawgaon na tos Inday kay magdungan ta. Nagsaw na sila ni Sir Joko eh. Sino nagsaw? Di ka mo tunaw. Liliyan dito ka. Pagka niya nagnaw kaya na. Ay, sus, lumiyan. Uy! Malagi. Di ba nahibaw ka man sa balaod din nga kita mga katabang dili mo kaon uban sa atong amo? Doon natay atong kaugalingong pwesto. Doon natay atong kaugalingong kusina o kananan. Mulugar ta sa angin natong lugaran. Dili nato abusaran ang kaayo sa atong amo. Nang, wait sa nang ha, wait sa. Kasabot ko anang imong gipanulti. Hibaw ko sa mga balaod din pero na katong nahitabo ganina. Si sir magud mismo ang niya. Ay natural mo agdag yun si sir. Okay sa manin taon ko mainsulto niya be. Pinaagis pagbalibad siyang offer na ako nang. Nang, nalimot ka ba? Na to refuse an offer is an insult? Dako ng insulto ng dolor. Mga bisan gusto ko mapalibad tungod sa balaod din pero dili ko makahimo. Tungod kay siya mismo. Si Sir Joko mismo. Ang atong amo nga sikat na, buutan pa, o gwapo pag yun. Mo'y may agdan ako kaon. Nakasabot ka na ako ng dolor. Dagway ba nimo? Be, tabangi ko panghugas sa mga plato. Sure nang. Uy, in fairness, lami kayo mong giandam nga pamahaw ni Sir ha? Uy, Kiko. Iguman ni mo kaligo ang sakyanan ha. Pawama ko sa host kay mamubo ko sa mga tanong. Wama ko hilingaw, maong bisan di na nako trabaho. Ako na lang trabahoon. Nibaw naman kaday nga nabuslot maning hose garden. Ano mo hindi ka magpapalit? Anagi. Sorry. Nibaw, ano mo hindi ka magpapalit, ha? Excuse me, Kiko. Karon ako nahibaw nga buslot ang host no. Og nag-order na sinang dollar online. Wa pa lang mo abot. Og additional info pag yun. Siya mo'y nagsugo na ako nga pahuwamon sa imong host. What? Ingon bitaw ko ini ka human nimo diha. Sa ato pa maghuwat ko nga mahuman ka. Ha? Lami kayong pamahaw ni Sir, no? Lahir gini sip-sip ta na. Uy, Kiko. Grabe son. Ayaw ko inog sip-sip ha. Kay oras na mo sip-sip ko, tak-tak ka dito sa trabaho. Timanina. Sinang dulor. Ang akong igsuon, may stage 4 colon cancer. Tinuo ko. Nang dolor. Oo, sa may mong ikatabang nang. Ako, willing ko matabang nimo. Willing mo sa tingali ni Kiko. Di ba, Kiko? Willing ka? Uy, tabangan na tos ng dolor, uy. Kinahanglan siyang operahan dayon. Nakinahanglan og dakong kwarta. Ani na lang nang. Ako i-donate na akong sweldo nang. Mo advance pa kog tulo ka buwan ni Sir aron. Dako pag yun. Di ko pa bayad nang. Hasta sa si Kiko. Ha? Donate sa Kiko, uy. Donate sa uy. Hasta si Sir Joko atong pa-doniton. Nagutang yan. Tayo piso na siya magbuhat pa lang. Nagutang yan lang. Abi ba na ako? Mag-out of town ta karon sa atong anniversary. Unta lagi. Pero
Piki na kayo ta sa time, good? Hectic kayo yung schedule. Plus, sa uban pa na akong gihandle nga talents. Dapat unta mo, hire na ka og personal secretary, aron dili na ka problema sa mga schedules nimo. Di ka Di na ako, sorry. Pat unta mo, hire na ka og personal secretary. Aron dili na, ako may magproblema sa imong mga schedules. Di ka puya ka? Siyempre, no? Di sabi, alalim akong trabaho. Okay. Mag-hire na ka og personal secretary? Doon ako i-recommend. Muundang na ko. What? Seryoso ko. Di ka puya sa bitaw ko. Gusto na sa relax. Mga ayaw na panguwag mga bagong kontrata na ako ha. Kining umaabot ang mga concert tour o ang mga natanduan na akong mga commitments. Last na sila. Muundang na ko. Kaya kung gikapoy ka, mas gikapoy na ko. So guys, first script lang to guys ha. So, tayin lang yung sunod ano. So, enjoy mo? Nagkulba na kayo? Kulba na kayo ang mga isina no? Sabi ko pagsugod, kulba na kayo. Kulba na kayo. So, sunod, samaon to. Atayin lang yun eh.